Change my heart, oh God, make it ever true. May buntag mga kaigsunan, tibok na akong sayuta. Magpasalamat kita sa kanunay nga di kita patagigayon sa pagtuon sa balaan ng pulong, labi na mensahe alang sa atong maayong pagkinabuhi. Mintas niya patay ni kagutan. Sa di pa kumagto sa unahan magsunan, akong i-greet ang akong mga viewers. Kumusta ka mga viewers, mga subscriber na hinata ko nga nakakanunay sa kada sigon sa pagpatalingkog sa atong mensahe. Mintas niya pata ni kagutan. Sa di pa magto sa unahan magsunan, nagyan ko kamo sa pagdako sa atong mga ulo aron sa pag-ampo. Nabigamahanan ng ikaw nga Diyos Amahan, Lord Jesus. Ano usab kami Ginoo magpadayon sa pagtuon sa mensahe ala sa among may pagkinabuhi. Mintas aniya pa kami kagutan. Panalangin ni Ginoo kini imong pagtuon nga maandam kami sa kanunay sa imong pagpadayag. Nga di dili makawang ang among pagpatalingog sa pagtuon sa balang pulong. Gaya lamang ako Lord sa balang Espiritu Santo sa kalam. Ingon sa akong mga viewers, mga subscribers, panalangin ni sila Lord. Tayo sila kasibot sa kalam. Kining tanan akong ipagsalamatan sa kalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan, kini atong mensahe tibok nang sayuta sa mga katawhan, bisag unsang atong siksta mga kaigsunan. Bisag unsang atong reliyon nga gikuptan mga kaigsunan. Apan usalam atong kaluwasan ang atong bagto diha lamang kang Ginoong Hesus nga atong bugtong manluluwas. Ato bagatunan mga kaigsunan kining final judgment. Final judgment magkisunan, gani din sa kalibutan, aduna kitay mga pamalaod. Aduna kitay Supreme Court, aduna po kitay Higher Court, o guban pa. Apan kining atong espirituhanon nga pagtulunan ng sunan, ang final judgment nga iya sa Ginoo abot sa panahon mga sunan. Atong tun-an mga sunan dinhi sa Revelation chapter 20 verse 12. Dili nagingon. Ug nakita ko ang mga batay, mga dagko ug mga gagmay nga nagatindog sa tubangan sa trono. Ug dihay mga basahon nga gipamuklat. Usab dihay laing basahon nga gibuklad ug mao ang basahon sa kinabuhi. Ug ang mga patay ginahukman, pinasikad sa nisulat diha sa mga basahon, pinasikat sa ilang binuhatan. Mga minahal kong mag-isunan, samtang kita ni kalibutan na, unsay ang ato mga buhat ni kalibutan na, gina-record ngadto sa Ginoo. Kay pag-abot sa paghukom mga kisunan, sumala sa Revelation chapter 20 verse 12, ang basahon sa kinabuhi. Doon ay usa ka ilustrasyon din ni mga kisunan sa Biblia. Doon nagingon sa Matthew chapter 13 verse 47 and 50. Usa kini kasumbingay magsan. Usab ang gingarian sa langit sama sa usa ka pupot nga gitaktak ngadto sa dagat og nakakuhag mga isda nga nakalinlain. Og sa napuno na kini ginagbutad sa mga tao ngadto sa bayon og sila naglingkod ulang gipili ang maayong isda o gibutan kini sa mga sudanan. Apan ang mga walay pulos ilang gisalibay. Kini walay pulos mga nagsunan ng isda sama sa usa ka butiti ng isda. Kini mananagat taswito sila kung saan yung butiti makahilo ni magsunan. Iniinim siya ilang gisalibay mga kasunan ng walay pulos ng isda. Sama niya ni Ana ang hitabo. Ini katapos na sa kapanahunan ang mga manulunda, manggula ug ang mga dautan ilang lainon ikan sa mga matarong ug ilang isalibay kini ngadto sa hodno nga magilaab. Dito ang mga tao managpanghila ug nagkagot sa ilang mga ngipon mga igsunan. Mao ni mga kaigsunan dinhi ni final judgment magsunan. Sumala sa Revelation chapter 20 verse 12. Mga kaigsunan, ning atong kinabuhi mga igsunan sa atong
pagpiyong sa atong mata, sa atong kamatayon ni kalibutan na, dili pa ni ang katapusan. Dili pa ni mga kaigsunan nga in sa atong kinabuhi. Aduna pagkitay duha ka paglaom sa atong kinabuhi. Labi na sa pagkukum, mga kaigsunan. Dili mga kaigsunan, atong tunan panahon sa final judgment, mga kaigsunan. Ug unya ang kamatayon ug Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo, mao kini ang ikaduhang kamatayon ug ang linaw nga kalayo. Mga kaigsunan, aduna di ay ikaduhang kamatayon sa atong kinabuhi. Unang kamatayon nato magsunan dinhi sa kalibutan pagpiyong sa atong mga mata. Sama lang kay kita natulog, mingon si Ginoong Hesus, si Lazaro natulog. Aduna ikaduhang kamatayon, mga kaigsunan, kining final judgment dito sa gingharian sa langit, mga kaigsunan. Gisubli usab mga kaigsunan sa Revelation chapter 21 verse 8 dinaygon. Apan alang sa mga talawan o sa mga dili matinhon o sa mga malaway, alang sa mga mamumuno o sa mga makilawason o sa mga lumayan o sa magsimbag mga Diyos-Diyos ug sa tanang bakakon, ang ilang bahin mao pangiadto sa linaw nga nagsilaog sa kalayo ug asupre. Mao kana ikaduhang kamatayon. Mga kaigsunan, adunay final judgment sa atong kinabuhi, mga kaigsunan, dito sa langit unya maghiunan. Dini ikawan ka sa hustisya o katarungan dinhi sa kalibutan. Nasubo ikaw, masulubon, bumikan, walay hustisya ala kanimo. Apan dito sa langit magsunan, adunay final judgment, mga kaigsunan, sa matarong ug sa udatan. Ug unya mao kana ang ikaduhang kamatayon. Apan mga kaigsunan, hinumdumi, mga kaigsunan, ang mga taong linuwas nga iya sa Ginoo, mga kaigsunan, panahon sa pagkunupon. Unsa ilang ibati, mga kaigsunan. Dinhi sa Revelation chapter 22 verse 1 to 5 diri. Ug unya ipakita kanako ang suba sa tubig nga naghatag sa kinabuhi, nga matin-aw murag kristal, nga nagagula gikan sa trono sa Dios ug sa trono sa Kordero, latas sa tiniwala sa kadalanan ug sa syudad. Usab masikadaplin sa suba dahay mga kahoy nga napulog duha ka matang sa mabunga, nga nagpamunga nga tagbulan ug tambal ang mga dahon nga kahoy alang sa pag-ayo sa kanasuran. At trade, mga kaigsunan. Ug dito wala na bisan unsang tinunglo, apan dito ang trono sa Dios ug sa Kordero ug ang iyang ulipod magasimba kaniya. Ikaw masinambahon ka dinhi sa kalibutan, mga kaigsunan, dito sa langit aduna day padayon sa pagsimba, mga kaigsunan. Alang sa mga tawhan nga linos. Sila magasudong sa iyang naong ug ang iyang ngalan anha sa ilang maagtang. Verse 5. Ug dito wala na gabi ug sila dili na makinahanglan kahayag sa suga ug sa adlaw. Kay ang Ginoong Dios mao'y ilang kahayag. Ug sila magahari hangtod sa kahanturan, mga kaigsunan. Katong mga linuwas mga katawan iya sa Ginoo, maghari sila sa hangtod sa kahanturan, mga kaigsunan. Diri, mga kaigsunan, sa Revelation chapter 21 verse 4 dinigin, ug iyang pagapahiran ang tanang luwa gikan sa mga mata ug ang kamatayon wala na sa unyang pagminatay ug paghilak sa kasakit, kay ang tanang butang nangagi na. Mao ni, mga kaigsunan, sa maangkon sa mga tawhan dinhi sa kalibutan nga nagaangkon sa kasakit kagul-anan silang kinabuhi, mga kaigsunan. Ikaw gikawan sa hustisya o katarungan, gilupigan, mga kaigsunan, apan anaay kalipay gihatag sa Ginoo alang kanimo. Kalang kanato nga milinuwas, mga kaigsunan. Usa, mga kaigsunan, sama sa usa ka ilustrasyon ang dato og si Lazaro. Samtang ang dato, mga kaigsunan, buhong siya sa tanan mga butang, mga pagkaon ug uban pa diha nga gusto niya nga buhaton mahimo na kay dato siya. Apan si Lazaro sa iyang kapobrehon, sa iyang pag-antos magsunan, bisan pa iyang lawas na puno sa mga nuka, apan sa iyang pagkamatay ato asi sa sabakan ni
las ni Abraham mga kaigsunan. Ug nya katong dato usab namatay. Ug nakita niya si Lazaro nasa sa bakan ni Abraham. Ibatik siya kasina. Gusto siya motabok apan gignan siya sa Ginoo. Hinulog niya sa diha pakas sa kalibutan. Buhong na ka. Pan si Lazaro sa iya kasakit sa pagkantos ilipay siya sa Ginoo. Busa nini mga kaigsunan na ingon si Salmanista David. Samtang buhi pa ko, magadayeg ako sa Ginoo. Mag-aawit ko diya sa Ginoo. Samtang buhi pa daw siya. Busa magsunan kita mintas buhi pagti sa mga kaigsunan. Atong daigon ang Ginoo nga mo'y nagabuhat sa langit sa yuta sa dagat. Ingon usab diha sa Psalms 147:7. Kahadlok kini nga Dios. Kamao kana iyang kalipay sa iyang mga katawan. Meaning ang bubuk nga mensahe magsunan. Hinautot ta. Nagahatag nato pamalandong sa pagtulunan, sa pagpaagi aron kita makaangkon kay kinabuhing walay katapusan. Daghang salamat magsunan sa imong pagalingon sa atong mensahe alang sa atong may pagkinabuhi mintas ni Panta. Make it ever true. God bless kayong tanan. Nagpunta. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh